paglaom sa tanan. Sa paghimugso palang nato nining kalibutana, dakong tiyabaw sa paghilak ang gauna. Nagpasabot kini nga ang kinabuhi sa tao, dili lang puno sa katawa, apan adunay agulo. Maugayod kini ang realidad si kinabuhi, human sa kalipay, aduna gayoy kasakit, ug sa samang paagi, kiniusab mabali. Ang kasakit, pulihan gayod o kalipayng hingpit. Kini nga realidad, gipamatud-an mismo sa atong manunubos na si Hesus Kristo. Siya tinuod nga Dios o tinuod nga tao. Bisan to Dios, apan misinati siya sa kasakit sa tao. O ginunua, nabanhaw siya o gibayaw sa langit. Gidanagan niya kahayag ang grabing kangit-ngit. Gibanhaw ang mga patay, ang langit iyang giabrihan. O kini naghatag o paglaom sa tanan.